unta tagaan nila consideration ba ang mga online seller. Uyon ang 33 anyos nga si Sheila Mesa Romines nga pabayron sila og buhis sa Bureau of Internal Revenue kun BIR. Usa ka tuig na nga online seller si Sheila. Tungod sa pandemya, naengganyo siya nga magnegosyo na lang gamit ang iyang social media account. Apan hangyo niya, dili unta kini implementar dayon sa BIR, hilabi pa nga naa pa ang nasod sa pandemya. Siguro wala jud tay mabuhat no kay kung balaod na gid siya kinahanglan man gid ta mo comply, pero sa karon man gud nga panahon lisod kaayo ba nang ang uban kani nawad og trabaho, nag-online seller na lang. Unya minus gihapon ang halin kay tungod lagi sa pandemic. Kinisab ang hangyo sa duha ka tuig na nga online seller nga si Josie Imbaan. Sa akong kabahin no, uyon ko nga dunay buwis ang online seller. Sama namo nga doon nami kumprahanan sa dawis unya napug koy mga haplas. So pagsugod pa lang ani daan gikuhaan jud nako ni siya og permit. Pero sa uban manggod nga mga negosyante nga nag-start pa sa mga ginagmay, siguro i-considered pod unta sa BIR nga dili usa sila kuhaan og kining buwis. Sumala ni Ralph Leslie Yu, Group Director sa BIR Revenue District Office. Apil sa mulukat og buhis ang mga nagnegosyo, bisan pa man og gagmay lang ang ilang kapital. Wala say gipili ang balaod nga negosyante. Online sellers are pareho lang sila sa mga negosyante na mga physical store. They are required to register their business to the necessary tax returns and to pay the necessary taxes. Tanan na nag-conduct of business or tanan na naay nag-earn og income na dili magparehistro is naay multa or naay silos as provided pa sa tax code. Pwede sila makulong, pabayron sa og multa. Sumala niyo, anaa sa 3% per percentage o 12% for value-added tax kung bat ang balay runong buhis, apan depende kini sa klase sa business registration. Wala tay minimum amount or wala tay sa kung pila ang kailangan nila na kapital para magparehistro. As long as mag-engage sila in business, required sila na magpa-register sa BIR. Ang balaod has been there na po siya ever since. Naa po siya sa NIRT of 1997. Ang release ni BIR last year is Revenue Memorandum Circular, nag-remind sa online sellers sa ilahang obligation para mag-register o nag-provide of remedy sa mga online sellers na wala pa naka-register. Gawa sa pagbuhi sa mga online sellers, gisugdan na sab karon sa BIR ang pagukod sa mga online content creators, online game operators, social media influencers ug vloggers nga mikita gamit ang ilang mga account. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao Del Sur, stay safe.